أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, karon, atong ablehan ang ikatulong kapitulo sa Quran. Sa sulod ani, na ay istorya sa usa ka pamilya. Pamilya nga gipili mismo sa Ginoo. Naapoy sugilanon sa usa ka milagrosong pagkatao, nga promise nakapausab jud sa kasaysayan. Og naapoy mga leksyon nga gikan sa usa ka pait kaayo nga kapildihan. Karon, atong tukyon og maayo ang Sura Al-Imran o ang pamilya ni Imran. So mao na ay tanang bala ang pamilya, usa ka birhen nga nanganak ug mga leksyon gikan sa usa ka kapildihan. Kining tulo murag mao ni ang mga importanteng piraso sa atong sugilanon karon. Apan ang pangutana, giunsa man ni paghiyusa aron makamugna og usa ka lawom ug gamhanan nga mensahe. Tanawon nato. Okay, so sa dili pa ta mo dive sa mga istorya, kinahanglan sabdon una nato ang pundasyon. Kay ang sura, sa sinugdahan pa lang, naglatag na daan sa mga importanteng kamatuuran, ang basehan gyud sa pagtuo. Mauni ang usa sa mga unang punto sa sura, ang mensahe sa Ginoo kuno murag usa ka nagpadayong nasapa. So ang Quran, wala ni siya niabot para gubon ang nauna, dili. Niabot ni para pamatud-an o gumplituhon ang kamatuuran nga naa na sa Torah ug sa Ebanghelyo. Murag usa ra gid sila ka tradisyon, nagkadugtong. Unya, kabalo mo? Ang sura mismo murag naghatag nato og user manual kunung saon ni pagsabot. Kiingon nga na ay duha ka klase sa bersikulo. Huna-huna aragod ni ninyo, murag balay. Naa kay mga klaro og lig-on nga haligi, mao na ang muhkamat. Og naapoy mga nindot na dekorasyon nga medyo misteryoso, di ba? Mao na pod ang mutasya dihat. So, klaruhon nato ha, ang muhkamat mauna ang pundasyon, klaro kaayo, mga balaod, mga sugo, walay libog. Pero ang mutasya bihat, mauni ang medyo naghagit sa atong pagsabot. Karon, ang uban, gamiton ni nila para magsabwag og kalibog. Pero ang mga tawong na ay lawom nga kahibalo, unsa may ilang buhaton, dawato nila ni nga mapaubsaon. Kay gidawat man nila nga dili gid tanang butang masabtan dayon sa tawo. Okay, so gikan anang mga dagkong ideya sa teolohiya, ang sura kaong mudalan nato sa usa ka mas personal, mas suod nga istorya. Mao ni ang sugilanon sa pamilya nga naghatag gyud og pangalan aning tibuok kapitulo. Pero, aig sa ba? Dili ni ordinaryo nga pamilya ha? Huna-huna aragod, sa kadaghan sa pamilya sa tibuok kalibutan, gipili gyud sa Ginoo kining linyaha para mahimong sudlanan, kumbaga sa pipila sa mga pinakaimportante nga panghitabo sa kasaysayan sa pagtuo. Wow! Mauni ang nahitabo. Ang kinabuhi ni Maria, gikan sa sinugdanan, gigiyahan na gyud sa Ginoo. Nagsugod ang tanan sa panaad sa iyang inahan. Dayon sa iyang pagkatao, isip usa ka pinili. Ug sa katapusan, misangko ni sa mga milagro nga nagpamatuod lang gyud sa iyang talagsaon ug espesyal nga relasyon sa Ginoo. Ug ang pagkadios non ni Maria, nahimo siyang inspirasyon. Nahimo siyang tinubdan sa paglaom. Kaya ang propeta nga si Zacarias, natigulang na kaayo, nakakita man sa mga milagro nga naglibot ni Maria. Ug tungod sa ato, napukaw iyang kaugalingong pag-ampo. Murag nakarealize siya nga, wow, ang mga balaod sa kinaayan, dili diyaya ni babag sa gahom sa Ginoo. Og ang tubag, miabot yod. Dili sa ordinaryang paagi ha, kundi pinaagi sa mga anghel. Usa ka mensahe diretso gikan sa langit. Og dili lang kay, makabaton kang anak. Ang balita kay makabaton siyang usa ka propeta. Ginanglan og Juan. Mauni siya ang nailhan nato isip si Juan Bautista. Okay, gikan sa istorya ni Juan, musaka ta karon sa pinakakinabunsak sa sugilanon aning pamilya ha. Karon atong tutukan ang asoy sa Quran bahing kang Jesus. Ug mibalik ang mga anghel kang Maria. Pero karon lahi na. Ang balita mas dako pa. Dili lang ngalan ang gihatag nila, kundili mga titulo nga bugat kaayog kahulugan. Gitawag siyag Mesiyas, ang gihidhiran, ug usa ka pulong nga direkta gikan sa Ginoo. Siyempre, si Maria nangutana, pero unsaon man napagkahitabo nga wala man gani lalaki nga nakahikap nako?
Natural kaayo nga pangutana, di ba? Ug ang tubag nagpadayag sa usa ka lawom nga kamatuuran bahin sa gahom sa Ginoo. Kay para sa Ginoo, ang paglalang wala na naginahanglan og proseso o materyales. Ang iyang sugo lang, usa ka pulong, mahitabo, igo na kaayo na para maglungtad ang bisan unsa gikan sa wala. So, kining mga milagro, klaro kaayo na mga timaylan sa iyang pagkapropeta. Apan, ug kini importante kaayo. Ang sura kanunay nag-ingon na kining tanan nahitabo pinagi sa panugot sa Dios. Nganuman, aron klarohon nga si Jesus usa ka mensahero, ug ang gahom, ang tanang gahom, iyarag yud sa Ginoo nga nagpadala kaniya. Ug mao na gyud ni ang summary sa tanan. Ang paglalang ni Jesus nga walay amahan, gitandira sa paglalang ni Adan nga wala gani amahan o inahan. Unsay punto? Para sa Ginoo, ang duha parehas ra kayano. Usa lang kasugo, mahitabo ug nahitabo dayon. Okay, karon gikan sa mga istorya sa mga propeta kaniadto, ang sura kalit lang mulingi sa presente. Sa mga hagit na giatubang mismo sa komunidad ni Propeta Muhammad. Ug kini nagpakita nato na ang Quran dili ra ni libro sa kasaysayan, ha? Usa ni kabuhi nga giya. Ug ang sentro gyud aning iksyon mao ang usa kang masakit kaayong kasinayaan, ang gubat sa uhod. Ug talagsaon kaayo ni kung imong hunahunaon. Usa ka bala ang kasulutan nga wala magtago sa kapakyasan. Giatubang ni niya, direkta gyud. Gianalisar ang kapildihan, gihimong leksyon ang kasakit, ug naghatag pa gyud og giya unsaon pagbangon gikan sa kalisdanan. Wow. So, klaro kaayo ang pagtandi, di ba? Ang gubat sa uhod, murag nahimong salanan. Usa ka test na nagbulag sa kinsay na ay tinuod nga pagtuo o kinsay nagpakaron ingnon lang. Kay gipakita ani ngang ang tinuod nga pagsalig sa Ginoo dili ra makita panahon sa kadaugan. Mas makita jud ni labaw sa tanan sa panahon sa kapakyasan. Hunahuna ra gud ang epekto aning mga pulonga sa usa ka komunidad nga bago pa lang napildi nga nagbangutan. Grabe. Usa ni kabalaanong pagdasig. Gipahinumdoman sila nga ang usa ka kapildihan sa gubat dili na maaw ang katapusan. Ang tinuod nga kadaugan naara sa pagpabiling lig-on sa pagtuo. Kay ang mga adlaw sa kalisdanan o kasayon kabahin ra gyud na sa pagsulay sa Ginoo. Okay, so human natong tan-awan ang mga hagit sa sulod, ang sura karon mulinggi na pud sa gawas. Nagpalapad na siya sa iyang pananaw, naghatag og mensahe sa panagihusa sa mas lapad nga kalibutan ug nagbili na pud og mga katapusang tambag. Ug mao ni ang nindot, imbes nga magtukod og mga pader, ang sura nagtukod og taytayan. Aktibo kaayo siyang nanawagan sa mga Judeo o Kristiyano ang katawahan sa kasulatan nga, "Hoy, manghitatag butang nga parehas ta." Usa ka baruganan nga gibase sa ilang gipaambit nga kabilin sa pagtuo. Ug mao ni ang sentro, ang kasing-kasing sa imbitasyon. Yano ra kaayo, pero gamhanan nga ideya. Maghihusa ta sa punakaimportante nga butang, ang pagsimba sa usa ka Ginoo. Mao na, usa ni kapanawagan nga mobalik ta sa sentro nga mensahe nga gidala sa tanang mga propeta. Sukad pa ni Abraham hangtod ni Muhammad. Ug sa katapusan, ang suro naghatag nato og usa ka kumpleto nga giya para sa matarong na kinabuhi. Naa dinhi ang tanan, personal nga kalig-on sama sa pagpailob, kaligon sa komunidad sama sa panagihiusa, ug espirituhanong pagtubo pinaagi sa pagpamalantong. Mao kuno ni matud pa sa sura ang mga haligi sa tinuod nga kalampasan. So mao ni ang pangutana nga akong ibili ninyo. Unsaon man sa usa ka teksto nga 1,400 katuig na ang edad nga nagistorya bahin sa karaang mga propeta, pagtanya gihapon o giya para sa atong pagtuo, sa atong komunidad ug sa atong pakig-istorya sa uban. Karon, ang mga tema ng Sura Al-Imran gikan sa kinayahan sa Ginoo, sa mga istorya sa pagtuo ug sa mga leksyon sa kalistanan, importante gihapon kaayo karon ug nag-agat ni nato nga mamalandong sa atong kaugalingang mga kinabuhi ug sa atong mga komunidad. Oh, sige, gihatagan nimo migusa ka makapaikag jud nga material karon. Usa ka video sa YouTube nga nagbasa sa tibok Sura Al-Imran o ang pamilya ni Imran gikan sa Quran. Dili di basta-basta nga kapitulo no, taas, dasok o puno jud sa mga sugilanon o kanang mga pagtuluan. Busa, ang atong tuyo karon mao ang pagdissect nini. Atong tan-awon ang mga dagkong ideya, ang mga importanteng karakter ug ang mga mensahe nga gipresentar nini para kay mo.
Nganuman jud nga pamilya ni Imran ang titulo, og unsang mga lawom nga kamatuoran nga gitago luyo sa mga bersikulo nini. Sige, atong sudlon pag-ayo. Oo, og importante lang jud nga atong klaruhon daan nga ang atong pagahisgutan karon kay nakabase lamang sa unsa ang naa sa suod mismo sa teksto. Dili ta magdala og mga interpretasyon gikan sa gawas, kumbaga atong paminawon kung unsa ang gisulti sa kapitulo mismo. Sige, magsugod ta sa sinugdanan. Ang kapitulo nag-abli sa pipila ka kanang ligoon kaayong mga pahayag, mahitungod sa kinaaya sa Dios ug sa pagpadayag. Para ni maunsa ang pinaka-critical nga ideya nga gipahimutang aning mga unang bersikulo. Ang pinakauna gyud ug pinakaimportante mao ang pag-establisher sa konsepto sa tauhid o kanang ang hingpit nga kaisahan sa Dios. Ang teksto nag-ingon, Alif Lam Mim. Allah, walay laing angay simbahon gawas kaniya, ang buhi ang magbalantay. Kumbaga, sa dili pa ang bisan unsa nga istorya o balaod, giuna gid pagset ang pundasyon, usa ra ka Dios. Mao na. Kanang nga bahin, nakakuha gyud sa akong atensyon. Wala kini nagpresenta sa iyang kaugalingon nga nag-inusara, di ba? Klaro kaayo ang pag-angkon niini nga kabahagi sa usa ka taas nga kadena sa mga pagpadayag. Gihisgutan ang Torah. Oo, ang Taurat ug ang Ebanghelyo, ang Injil, ug dako kaayo na og epekto. Pinaagi sa pagbuhat ana, giframe dayon sa teksto, ang iyang kaugalingon isip dili usa ka bag-ong relihiyon, kundili usa ka pagpadayon, og pagtulid sa usa ka karaan nga mensahe. Murag giingon ka, kinino nga istorya nga imong madungog, pamilyar na tingali, pero paminawa kining version. Oo, murag, kining ang maglaro sa tanan. Nagmugnagid ni og tolay. Og din inagyud ni mahimong kanang makapaikag kaayo. Humaniset ka ng pundasyon, ang teksto naghimo og usa ka talag sa pasidaan. Naghisgot kini og duha ka klase sa bersikulo, ang muhkamt nga klaro ug ang mutasyabihat na allegorical. Nganon sa imong tan-aw gibutang na sa sinugdanan pa lang. Bitaw, og talag sa unggid na nga piraso sa giya. Ang teksto, sa esensya, nagpasidaan kanimo isak magbabasa, bahin sa iyang kaugalingong potensyal nga masaypan og interpretasyon. Usa ni ka built-in user manual, kumbaga. So, murag giingnan kadaan nga, why naay mga parte dinhi nga lawom, ayaw dayon og lukso sa conclusion. Eksakto. Ug gipadayon pagyod. Ang teksto nag-ingon nga, katong adunay pagtipas sa ilang kasing-kasing, mao ang mugukod anang mga mutasyabihat, aron maghimo og kasamok. Samtala ang mga ligon sa kahibalo, muangkon kami mituo niini ang tanan gikan sa among Ginoo. Kini nga konsepto, grabe, nag-umol yun sa dagang siglo sa teolohiya sa Islam. Og gining mga sukaranan nga pagtuo, wala lang gibilin isip mga abstract nga ideya, di ba? Giangkla dayon kini sa usa ka personal ug tawhanon kaayo nga sugilanon, nga maog yun ang gigikanan sa ngalan sa kapitulo, ang pamilya ni Imran. Oo, ug ang transisyon hapsay kaayo, gikan sa paghisgod sa pagtuo, diretso sa usa ka ehemplo. Nagsugod gini sa asawa ni Imran nga wala nga nyali sa teksto nga mihimo og panaad. Iyang gihalad ang bata sa iyang sabakan para sa serbisyo sa Dios. Usa ka buhat sa himpit nga pagtugyan. Unya, ang nindot nga detalya dinhi sa dihang nanganak na siya, usa di ay kababae, ug ang iyang reaksyon sa teksto prangka kaayo. Mingon siya, Ginoo, nanganak ko og babae, dayon midugang, og ang lalaki dili sama sa babae. Kanang linya ha, tawhanon kaayo, mabati nimo ang kabugat siyang gibati. Tinuod gyud. Imbis nga usa ka perfecto, balaan nga karakter, gipakita nimo ang usa ka inahan, nga naay iyang kaugalingong mga gilauman, pero gidawat gihapon niya. Ginanglan niya ang bata og Maryam, nga mao si Maria, ug dayon nagampo siya para sa panalipod sa bata. Kini nagpakita sa iyang prioridad, ang espirituhanong kauhayon sa iyang anak. Ug ang pag-atiman kang Maryam napunta kang Zakaria, si Zacarias. Ug dinhin na pod musulod ang usa ka milagro. Matag sulod ni Zacarias sa kwarto ni Maryam, makakita siyag pagkaon. Dili ordinaryo nga pagkaon, no? Mga prutas kuno nga wala sa panahon. Natural lang nga mangutana siya, asa nigikan. Ang tubag ni Maryam, yano apan lawom.
gikan kini sa Dios. Sapagkat tinuad, ang Dios naghatag kang bisan kinsa nga iyang gusto nga walay sukod. Kining gamay na eksena dili lang basta pagpakita og milagro. Kini ang nahimong gatilyo para kang Zakaria. Kung sa may buot nimong ipasabot nga gatilyo. Aw, si Zakaria nga usa ka propeta, tigulang na og ang iyang asawa baog. Tingali, gidawat na niya iyang kapalaran. Apan sa diyang nakita niya ang klarong pruweba sa gahom sa Dios diha mismo kang Maryam, ang Dios na naghatag og butang nga imposible, kini nakapukaw sa iyang paglaom. Dito mismo, nagampo siya alang sa iyang kauglingong imposible nga pangandoy. Usa ka anak. Wow! So ang pagtuo ni Maryam nahimong inspirasyon sa pagtuo ni Zakaria. Ug ang iyang pag-ampo, gitubag, di ba? Gipahibalo siya sa mga anghel bahin sa pagkatao ni Yahya, si Juan Bautista. Oo, ug ang pahulagway kang Yahya sa teksto, importante kaayo. Gihulagway siya isip usa nga magpamatuod sa usa ka pulong gikan sa Dios. Ug kanang prase ha, usa ka pulong gikan sa Dios, mao ang perpektong taytayan aron ibalhin ang focus balik maato sa mas dako pa nga istorya. Ngato kang isa o Jesus. Human sa istorya ni Zakaria, ang mga anghel may bisita na usab. Pero karon kang Maryam na. Ug ang mensahe mas talagsuan pa. Gipahibalo siya bayin sa usa ka pulong gikan kaniya, ang Mesiyas. Si Isa, anak ni Maryam. Ug ang reaksyon ni Maryam halos pareha sa kang Zakaria. Kukarat, ug usa ka lohikal na pangutana. Ginoo ko, unsaon nako pagbaton og anak nga wala may lalaki nga nakahikap kanako? Dili ni pagduha-duha, no? Kundili usa ka sinsero nga pangutana. Oo, naningkamot lang siya pagsabot. Ug ang tubag sa teksto usa sa mga pinakagamhanan nga pahayag sa Quran. Ingon na ana, ang Dios nagbuhat sa iyang gusto. Kung siya magbuot og usa ka butang, muingon lang siya mahitabo ug kini mahitabo. Ang konsepto sa kun, fayakun. Eksakto. Ug gikan didto gidetalye sa teksto ang misyon ug mga milagro ni Isa. Pag-ayo sa buta, pagbanahaw sa patay, paghimo og langgam gikan sa yuta. Apan naay usa ka importante kaayo nga prase nga kanunay gisubli. Kining tanan nahitabo pinaagi sa pagtugot sa Dios. Dili iyang kaugalingong gahom. Importante ka nang na detalye. Ug ang teksto murag nahibalo na daan sa posibleng kalibog. Busa, naghatag kini og usa ka direkta nga pagtandi aron pag-frame ni ini. Oo, ug height kaayo ning argumento sa teolohiya. Direkta niyang gitubag ang pangutana. Giunsa nato pagsabot kining pagkatawo nga walay amahan. Ang tubag sa teksto, sa pagkatinuod, ang panig-ingnan ni Isa sa atubangan sa Dios sama sa panig-ingnan ni Adan. Iyang gilalang siya gikan sa abog, unya miingon kaniyang mahitabo. Og siya nahitabo. Busa, dili lang ni istorya sa milagro, usa ni ka-argumento. Pinaagi sa pag-frame sa pagkatao ni Isa, sama sa kang Adan, gipahimutang siya isip usa katarag saon nga propeta, pero tao'y hapon. Maog yun. Direkta ni nga nagtubag sa konsepto sa pagkaanak sa Dios. Ang argumento kay simple ra. Kung makahimo ang Dios kang Adan gikan sa wala, walay amahan o ginahan, nan ang paghimo kang Isa nga walay amahan, mas sayon pa. Gamhanan kaayo nga pagtandi. Unya, human aning mga gamhanang sugilanon, magdahom ka nga magpadayon kini. Apan mihimo kinighait nga pagliko, gikan sa naratibo ngadto sa direktang instruksyon. Murag giingon ka, ani ang inyong mga modelo, karon ani ang blueprint para sa katilingan. Bitaw, og ang pinakaunang instruksyon mao ang panawagan sa panahiusa. Usa sa pinakainila nga bersikulo sa ining ang kapitulo ha, nag-ingon, pangupot kamo pag-ayo, tanan, sa pisi sa Dios, og ayaw kamo pagkabahin-bahin. Ang pisi sa Dios, kasagarang gihubad isip ang Quran o ang pagtuo mismo. Klaro kaayo ang mensahe, og dili lang panahiusa, apan aktibong partisipasyon, di ba? Adunay pag-awag nga mahimong community nga nag-awhag sa maayo ug nagdili sa dautan. Unsa may mas lawong nga kahulugan ana? Nagpasabot na nga ang usa ka komunidad sa mga magtutuo, dili dapat pasibo.
naa sila'y sosyal nga responsibilidad. Dili lang igo nga ikaw mismo maayo, dapat maningkamot ka nga ang imong katiling ban mahimong maayo. Gihiskutan usab ang mga pagsulay sa masagubat sa Badr, isip ihemplo nga ang kadaugan wala sa gidahanon kundili sa pagtuo. Usa-usab kada ko nga bahin nini nga kapitulo mao ang dialogo sa laing mga tinuhahan. Ilabi na sa gitawag nga katawhan sa libro o Al-Kitab, ang mga Hudyo o Kristiyano. Oo, ug ang pamaagi sa pagdapit diri kanang makapaykag. Wala kini naghingon, kumbertira mo. Hinuon nag-ingon kini, umari ka mo sa usa ka pulong nga managsama alang kanato o kaninyo. Ang pagdapit wala magsugot sa panagbangi, kundili sa pagpangita o kumon nga basihan. Og unsa man nga nagmanagsamang pulong. Ang teksto mismo ang nag-define ini, nga kita dili mo simba gawas sa usa ka Dios. Dili mag-assign og mga kauban kanya amo Masiya, og dili maghimo sa uban kanaunat nga mga Ginoo gawas sa Dios. Usa ni siya kasupistikado nga pamaagi, nag-argumento gikan sa usa ka pinaampan nga pundasyon. Og aron paglig-on anang puntuha, mibalik ang teksto sa usa ka sentral nga figura, si Abraham o Ibrahim. Eksakto. Adunay diskusyon dinhi bahin sa iyang relihiyosong pagkatao. Ang teksto nag-argumento nga si Abraham dili Hudiyo o Kristiyano. Tungod kay kining nga mga relihiyon matud sa teksto, mitumaw pagkahuman pa niya. Hinuon, gihulugan siya isip usa nga Hanifan Muslima, usa nga matuod nga monoteista, nga mitugyan sa ayang kaugalingon sa Dios. Ang pulong Muslim dinhi gigamit sa literal nga kahulugan, usa nga nagtuyan. So, pinaagi ni ini ang teksto nag-establisher og usa ka common nga kagikan sa pagtuo nga nauna pa sa Judaismo ug Kristanismo. Grabe, maayo kaayo pagka-istruktura sa argumento. Layo na kaayot ang naabtan. Gikan sa mga sukaranan sa pagtuo, atong gisubay ang lawong naratibo sa pamilya ni Imran, ang debosyon, ang mga milagro ni Maryam, ug ang talagsaong pagkatawo ni Isa. Unya, mibalhin kita sa mga prinsipyo sa pagtukod ug usa ka komunidad. Oo, ug kana nagdala ka nato sa usa ka katapusang hunaunaon para sa nimo. Human ni ining tanan, ang kapitulo nagtapos sa lahi kaayo nga tono, mahuna-hunaon ug personal. Ang katapusang mga bersikulo nag-awhag sa mga tao sa pagpamalandong sa paglalang sa kalangitan ug sa yuta. Gihisgutan ang mga tao nga may pagsabot nga mahinumdom sa Dios samtang nagtindog, naglingkod o naghigda. Usa ka pagbalhin nga nato sa instruksyon, nato sa personal nga pagpamalandong. Maog yun. Ug ang kapitulo nagtapos sa usa ka gamhana nga mensahe, ang pinakataposan mga pulong naghatag og gibugaton sa upat ka butang: pailob, paglahutay, pagbantay ug pagkamahuna-hunaon sa Dios, aron kuno makaabot ang kalampasan. Busa, kini ang pangutana nga angay nimong palandungon. Ang teksto nagsugod sa paghulagway sa balanong pagpadayag, ang libro nga gikan sa taas. O kini natapos sa usa ka tawhanong kayo nga buhat ang pagpamalandong, pagampo ug pailob nga gikan sa ubos. Base sa imong nadungog aron, unsaong pagsugyot sa teksto nga kining duha, ang balanong giya ug ang tawhanong paningkamot, dili man naglahi kundi duha ka bahagi sa usa ka buos nga panaw sa pagtuo. Sige, atong tukyoon nga ron kining usa ka video sa YouTube. Kining usa ka paspas nga pagbasa sa Sura Al-Imran. Nindot ang tumong pero tan-awan nato unsaon pa ni pagpalambo. O, kay kanang makalunayon nga kapaspason sa pagbasa, bisan tuod impresibo paminawan, Impresibo jud. pero naay matago. Kanang mga lawong nakausaban sa emosyon o tema sa sulod sa sura, murag mawala. Maugyod. Kay ang tibuok sura gibasa sa usa lang kapaspas, way pag-usab-usab nga tempo. Apan kabalota, ang Sura Al-Imran dili man usa ka tulid nga dalan. Dili jud. Naay mga bahagi nga puno sa pag-ampo sama sa Rabbana la tuzigh qulubana. Dayon naay mga istorya sa mga propeta sa Manila Maryam o Zakaria, naay mga balaod, mga pahimangno. Og tungod sa usara ka tempo, kining tanan nga managlahi nga mga bahin, murag baog parehas ra og tono. Mao. Parehas ra og gibugaton. Mawala ang ilang tagsa-tagsa ka epekto. Panangitan, kanang mapaobsabon nga pag-ampo. Angay ba nga basahon sa parehas nga kapaspason sa usa ka storya sa gubat? Di ba? Dili jud.
Mura ba og gipatag nimo ang nindot kaayo nga talan-awon sa sura? Busa, ang sugit jud nato mao ang pagpahaom sa tempo sa pagbasa aron mutakdo sa unod og sa emosyon sa mga bersikulo. Sakto, dynamic pacing. Mao na, mahimong hinayan og gamay ang pagbasa sa mga bahagi nga naghisgot sa pag-ampo o personal nga pagpakiloy sa Ginoo. Aron mapadama ang pagkamapaob sa bon. Oo, dayon mahimong ipadayon ang kapaspasan sa mga bahagi nga nagaasoy og mga panghitabo aron Aron mapadayon ang dagan. bitaw. Pananglitan sa mga bersikulo nga nagaasoy sa istorya ni Maryam ug ang pagkatao ni Isa kanang id qalatil malaikatu ya Maryam. Oo, nindot kaayo ng apart. Mahimong hinayan ang pagbasa ana para mahatagan og ibubukaton ang katingahalon ug kabalaan atong higayona. Sakto. Og sa pikas bahin, kanang mga bersikulo sa gubat sa Uhud, walakad sa lahukumullah wa'dahu, ang mas paspas nga tempo tingali mas angay dito. Pwede. Apan, kanang mga bersikulo sa paghinulsol human ana, sama sa Rabbana gfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Kinahanglan gud na hinayan. Mas epektibo kung hinayan. Kanang pag-usap-usap sa tempo mauna ang maghimo sa kasinayanan sa pagpaminaw na maslawa. Mas makahulugan nun. Ug mauna ang mudala nato sa sunod nga punto. Kanang pagbati sa mensahe konektado na sa kung para kang kinsanging video. Maugyod, kay ang katuyuan sa paspas nga pagbasa dili klaro. Ug kana mahimong limitahan ang pagkakaabot og kaayuhan ini. Sakto. Ang titulo nag-ingon nga fast recitation pero wala na. Ang description sa video walang magpatinaw para kang kinsa bani. Para ba ni sa mga hafiz na gusto mag-review? O para sa mga taong kulang sa oras? Mauna. Ug kanang kakurang sa klaro nga katuyuan, makapalibog sa naminaw. Malibog jud. Basin maghunauna sila nganong paspas man kaayo. Dili man ako masabtan. Dayon, mubian na lang sila sa video kay wala sila kasabot kung para ba gyud kanila. Busa ang among sugyot mao ang pagtino sa imong target audience. Klaruha ang benepisyo sa paspas nga pagbasa diha mismo sa kanang titulo o sa description. Hulahuna ang pag-frame nini is isa ka himan, usa ka tool para sa piho nga katuyuan. Imbis nga fast recitation lang, unsa ka hag-anlan base sa gamit. Nindot na. Pananglitan mahimong usbon na ititulong ngadto sa Surah Al-Imran, Daily Review Recitation for Hafiz. Klaro kaayo na. Surah Al-Imran, basahon sa ubos sa pila ka minuto para sa mga busy. Mao. Ug sa description, pwede pa nimo i-elaborate, pwede nimo isulat. Kining paspas nga pagbasa gidisenyo para sa katong nakamemory na sa sura ug gusto mag-review. Dayon, para sa mas hinayoy ug mapamalandungon nga pagbasa, palihog tan-awa ang among laing video, dayon butangi og link. Mao gyud na. Kini nga pamaagi klaro kaayo. Nagdumala sa gipaabot sa tikpaminaw ug naghatag og klarong bili sa pihong nga grupo. Ug kun klaro na ang audience, mudala na pud na nato sa ikatulong nga punto, ang visuals. Ingon usa ka video sa YouTube, dako kayo ang opportunity nga wala maggamit sa paggamit sa visual. Dako gyud kay lagmit ang video nagpakita lang sa Arabic nga teksto nga nag-scroll. Wala maglihok. Oo, standard na, pero dili siya makadanin sa usa ka platform nga visual man jud sa ama sa YouTube. Ang pagpaminaw sa Quran usa ka lawon nga espirituhanong kasinyatan. Ang visual pwede makatabang o pwede sa makabalda. Mao, ang yano nga teksto safe siya, luwas, pero dili siya makadugam og laing dimensyon. Unsa ka nga kung ang visual makatabang sa pagpuno sa gantang nga gimugna sa kapaspason sa audio, di ma? Maayo na nga pangutana. Ang sugyot mao ang pag-apil og mga visual nga cue, mga timailhan nga nagpaila sa pag-usab sa tema, o nagahatag og subtil na konteksto nga dili makabalda. Bitaw, dili man kinahanglan nga magbutang og mga hulawgay sa tao o mananap kay. Dili na ang aya. Dili ang aya. Pero pirita mo gamit og kanang abstract visuals, kaligrafiya, o bisan mga pagbago sa kolor para mugiya sa naminaw. Kana. Pananglitan, samtang gibasa ang mga bersikulo bahin sa paglalang, kanang inna fi khalqis samawati wal ard. Oo. Ang background, mahimo muhimay inay nga magpakita og nindot nga mga imahe sa kinaayahan og abstract na representasyon sa langit og yuta.
Ug kung ang tema mo balhin gaato sa mga pag-ampo, ang color sa background mahimong mausab. Mahimong mas kalmado nga color. Sama sa blue o green. Oo, ug sa mga bahing nga naghisgot sa mga istorya sa mga propeta, pwede ipakita ang ngalan sa propeta sa eleganting kaligrafiya sa usa ka suok sa screen. Subtil lang. Subtil lang. Kining mga ginagmay nga pagbago, dako kayo nigtabang sa naminaw para makasunod sila sa dagan sa sura. Bisan pa sa kapaspas. Ug maghimo sa video nga mas talagsaon. So sa lakdod, ani ang tulo ka mga sugyot. Una, gamita ang nag-usab-usab nga tempo. Ipahaom sa emosyon sa mga bersikulo. Ikaduha, tinawa ang katuyuan ug ang target audience sa imong fast recitation. Sa titulo ug sa description. Ug ikatulo, gamita ang subtil apan makahulog nga ungan nga mga visual aron mapalamo ang kasinian sa pagpaminaw. Kiningi nga mga pamaagi lang aron mas mapaligon pa ang usa ka pungsin. Maayo na napod, maayo na nga hikinuon. Ang tumong mao ang paghimo sa espiritualong kasinian nga mas lawong og epektibo para sa imo nga mga tigpaminaw. Gidasig ka namo nga sulayan kining mga kausaban. Ug kun andam ka na, ipadala pag-usab ang imong trabaho alang sa dugang na pagtuki. Daghang salamat.